Eat na ta. Ali na, ta. Hoy. Hi, good morning. Mamahaw ta, mga kaibigan. Dali na. Naami munggo nga with pork. Naapod fish. Naapod may banana o papaya. Kaning amuang kapaya, gikan rani sa amuang nga nataran. O kini pong amuapod nga saging, gikan ra po ni sa amuapong luyos balay. O mamahaw na ta ninyo mga kaibigan. Di pa ka makaon? Kaon na O, dali o. Di ka makaon? Ano man? Yummy man ni o. Oh, yummy oh. Ina. Kaon na ta. Pagdali na. Kay aron ta mabusog. Mga kaibigan. Simple lang ning amuang pamahaw sa bukid. Ang among munggos. Amo po ning kinuha dito sa among garden. O kini pong amuang gisubat nga pork. Pinalit ni namo dito sa carbon. Mga kaibigan. Wala sa kaya palit. Wala sa kaya pending. Pungit na oh. Okay kayo, sige na. Hi. Pangaon ta. Oh, hoy. Ala, gitipon lagi ka. Maura to mga kaibigan.